Nangayo og tabang sa publiko si Barangay Kapitan 76-A Robert Olan-Olan aron nga mailhan ang giingong mga suspetsado sa pagpangawat og bakal sa proyekto sa gobyerno nga gitukod alang sa kaayuhan sa katawhan. Matud pa sa kapitan atol sa pakighinabi sa DXDCR man Davao nga gibaligya matud pa sa mga suspect ang nakuha nga bakal aron ipalit sa ilang bisyo. Tungod ni ini na balaka ang barangay sa padayon nga pagkadaot sa mga proyektong pampubliko. Ang katong mga flower pot, concrete flower pot nga application unta sa to ang ispanade nato sa Maya Agro padulong dito sa Maramboon. Gina wasak nila no, gibalbag nila ug gipanguha ang mga bakal. So sad kayo kay imbis nga mag-develop ta, mag-beautify ta sa to ang syudad ug ginani na hinon ang nahitabo nato ug ang ato ang kanapong ato ang covered bago lang ganina nahuman trabaho na sa City Engineer's Office. Covered na unta sa kanal nga dili mabulasot, dili mahulog ang mga bata ug pa mga senior citizen nato. Karong gikawat kay para lang gid ibaligya o gibaligya para sa ilang bisyo. Gipahayag usab ni Olan-Olan ang iyang kabalaka nga nalambigit ang mga minor de edad sa maong insidente ug giawhag ang mga ginikanan nga bantayan ug badlungon ang ilang mga anak aron malikayan ang dugan pang problema sa komunidad. Gihangyo sa barangay ang mga residente nga adunay CCTV footage o impormasyon nga may kalabutan sa insidente nga ipahibalo dayon sa opisina sa Barangay 76-A Bukana aron mapadali ang investigasyon ug pag-ila sa mga responsable. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN.